Wala may mayang buntag alang sa tanan nga mga kaigsuunan o mga kaigalaan ko. Nini nga katapusan nga igpapahulay sa bulan sa Siban. Ang ikatulong bulan sa maong tuig sa creation calendar. Nga sa kanunay ako yun nang ginapasabot nga wala tanian ang pagano nga kalendaryo nga mao ang Gregorian calendar sa ato nga igpapahulay. Og mao kini ang nakabintaha sa tanan nga nagasunod sa pagkalunaryan. Usa siya taon sa tanan nga mga lunaryan nga nagasunod sa ato karon nga programa sa matag adlaw igpapahulay. Karon mao ang katapusan og mingsulod na kita sa ikaupat ka bulan diha sa lunar nga iya ni amahang Yaowa nga kalendaryo. Sumala diha sa creation time. Atong ginasunod ang maong sugo nga himuon nato kini nga ilanan. Apan gipasagdan, gisayloan sa mga katawhan og mao hinungdan nga ang mga katawhan karon wala kay balong nga nakasala sila sa unang sugo nga wala pa gibuhat ang tao, wala pa mahingpit ang tao, wala pa mahingpit ang maong inadlaw sa mga adlaw nga sinimana. Naana ang maong sugo. Unsa gani ang maong sugo? Let them be for sign. Himuan ninyo kini nga mga ilanan. Apan walay nakabuhat. Ngalan lang magtotoo. Apan ang buhat wala sa gisugo nga mo hinungdan sa pagkapakyas diha sa pagtuman sa kasuguan. Mo hinungdan nga sa ako nga mga comments niya ako'y basahon karon usa ka pariner nga perti niyang ikis-ikis may tungod sa pagdepensa niya sa Gregorian calendar. Ato na karon nga
experience. Usa ka foreigner nga taga Washington. Taga Washington ni siya. O gilantaw nako ang iya nga insakto nga account. Usa siya ka opisyal sa militar. Ako siyang gikomentaryohan. Kay ang post nag-ingon manggod nga which is the Sabbath, Saturday, dayon pikas Sunday. Ako siyang gikomentaryohan niya anak. Ang akong komentaryo nag-ingon nga Saturday and Sunday are all the same, are all pagan days, are all the taste name invented by Pope Gregory XIII. Apan sa dilipan, doon na tayo review, dayon mag-ampo ta, atong ihangad ang atong mga ulo, kanikawat na ang atong oras, pinagay sa pagbayaw sa ato nga mga kamay. Amahang yao, amahang yao, amahang yao. Ang aluwa ni Abraham, ang aluwa ni Isaac, ang aluwa ni Jacob, ug amo usab ikaw nga aluwa nining katapusan nga igpapahulay sa bulan sa siban. Manugsulod na usab kami amahang yawa sa imong nga bulan nga gitawag og Tamos, nga mao ang ikaupat ka bulan sa maong tuig. Hinaot pa amahang yawa niini nga takna sa kabuntagon, ani ang among mga kamot nagapayaw diya sa kalangitan. Andam na usab sa pagdawat sa pinasahi nga panalangin nga imong ibubo nining adlaw karon, nga ang tanan nga nagahimo sa pagdalay gikan diha sa langit nga mao ang mga manulunda ug hangtod sa imong mga kaanakan dinhi sa yuta, ani andam amahang yawa sa pagdawat nini nga mao ang espiritu sa kaalam, espiritu sa pagsabutog, espiritu sa kaybalo, nga mao'y magatultol kanamo sa tanang mga butang ilabi ng ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Ang mga butang among ginapangayog pinaagi sa imong ngalan amahang yawa. May man sa ngalan usab ni Rabbay siya, nga mao ang ngalan sa kaluwasan. Hallelujah. Sa ikaduhang higaon, shout out sa tanan nga mga solid lunaryan nga nagasunod niini sa ato nga panagtuon, nga bisan o giunsa pagpaningkamot sa uban nga mga katawhan, dili sila makakapot sa matuod nga kalendaryo sa creation nga iya ni amahang yaon. Kay nga naman tungod kay dili sila makadawat ni apan kung dawaton lang ni malipayon ang ato nga kasing-kasing. O ang ato daytoon nga pagakantahon sa ato nga manug-awit ang health lecturer, mao ang when we all get to heaven. Andama ang inyo nga mga cellphone sa when we all get to heaven, nga sa diha nga kuhaon nakita paingon ngadto sa langit, gani ang langit ato nga ginatun-an. Unsa ganito ang langit? Lahi ang langit nga mao si Rabayaw siya, og lahi ang langit nga ato adyo dito sa ibabaw nga mao ang bag-ong Jerusalem nga bakasyonanan og set out ito. Jen, salamat sa imo nga pag-watch karon. Shout out kaninyo ni Maymay og ni Osilia. Ang atong topic ron, Jen, mao gyapon ang pagpadayon sumpay sa mananap nga mapintas, og niya ta karon sa pagtuon nga critical
Ang uban niini makatuo, pwedeng dili, masuko, o kon malipay. Ako naning murag ikaduha o kon ikatulo na ni nato nga pagtuon sa unang mga katuigan. Og nindot unta kaayo kung doon natay chart, natay blackboard, aron ang pag-demonstrate makita gyud. Bosa, muadto ta sa ato nga manug-awit, kay preparado naman siya. Atong ihatag kaniya ang maong panahon. Shout out sa tanan nga nagawatch karon diya sa Tagapulan, sa Burias, o may man sa Cagayan, sa Cebu, sa Manila, sa Bukidnon, sa Iligan, sa Davao. O atong ihatag kaniya ang maong panahon when we all get to heaven. Mga may buta kaning tanan diha. Gawi ta. Okay. Sound like that. Kung mga tutatanan sa heaven, malipayin ta. No one knows love of Yosha, King is mercy and his grace. In the mansions bright and blessed, and prepare for us a place when we all get to heaven. What a day of rejoicing that will be when we all see Yahushua, when sing and shout the victory. While we walk this pilgrim pathway, clouds will overspray the sky. But with the blankets are over, not us the door, not the side. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be when we all see Yahushua, we'll sing and shout a victory. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of heaven glory, well done, that for me. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Yahushua, we'll sing and shout a victory. To brush before us in the beauty well behold. So the pearly gates will open, we shall tread the street of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Yahushua, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven.
rejoicing that will be when we all see our shall we sing and shout the victory. Pang-greet sa ko. Daghang salamat sa atong mga viewers and followers this morning, especially the Lunarian groups. Ang uban pang anaan naga-observe, maayong buntag kaninyo tanan. Pati ang Salamat sa maong matahom nga awit, when we all get to heaven. Nga sa panahon nga kita niya kuhaon na nining kalibutan. Pagkanindot kayo nga pamalandungon, kung kuhaon na kita nining dapita, nining kalibutan na. What a day rejoicing that will be. Unsa ka nga kalipay nga ato nga pagabation sa pag-abot na sa maong adlaw. Sa diha nga i-open na ang pearl gates. Mga perlas ang maong nga gate, dayon adunay ang mansyon bulawan pagyod. Nining kalibutan na gilabihan nato nga mga pag-antos sa mga kasakit. Nakainomdom ko ni atong Pizza 15 Lunes mo'y pagsugod sa klase dito sa Pagadian City, Zamboanga del Sur. Ang mga katauhan dito na makwit, pila ka mga barangay nagtapok sa mga evacuation center. Ngano? Tungod sa maong kahadlok nga adunay linog. O ang maong linog dito nahitabo sa Davao, Tibok Davao, del Sur, Oriental o Norte. O apil pa yun ang Surigao. Apan ang napiktahan pag-ayo nga ilang gituuhan usab nga adunay dakong tsunami. Mao ang Zamboanga nga mao ilang gituuhan nga adunay tsunami. Busa na makwit sila, ang uban mga tsinilas na lang, wala sila klase na itong higayon. Kutob na lang sa ila nga mainumduman sa pag dinali-dali tungod kay ang dagat na unsa ni aksyon og hubas og ilang gituuhan nga kung mupalik ang dagat hilabihan nga dako nga tsunami. Ingon ni anak usa ka maestra gi-interview sa Wonder nga nasa media nga matod pa niya, "Ma'am, kumusta ang ato mga estudyante?" Matod pa sa mga maestra, wala gyoy klase. Kay mauman ang mando sa ilang labaw. Apan gipanid-an nila pag-ayo. Ug unsa ang maong mga kalihukan sa maong dagat. Una gani kunong pag eskwela sa mga kabataan. Apan napakyas ang ilang pagtudlo tungod kay walay klase. O wala sila kay palokon pila ka adlaw nga wala sila klase. Kay ilang panggiuna-una nga kun ang dagat dili mo normal pagbalik, may tabog yun nga way klase. Ingon ni anak, mga kaygalaan, ang mga katauhan
sa tibuok palibot gilibutan sa daghang mga kasakitan, kagulanan, kabalaka, nga ang imong balay nga imong gitalikdan basig kalipay ito sa mga kawatan. Ningon ang maong interviewer, inyo bang gilak ang inyong mga balay dito, ma'am? Ayon siya, akong gilak, matod pa sa maong maestra, gisiradan. Pero wala ko kay balo sa uban nga mga tao kon sa ilang kataranta ruwa nakasirado. Ang ilang mga hayop ilan ang gibilin. Wala na nila madala alang-alang magdadon dito sa evacuation center ang mga baboy. Ang mga unsa pa ng mga hayop nga naa diha. Gibilin. Basta lang malibre ang maong kinabuhi. Ingon ni ana. Kusa mao kini ang gitawag og panagna diha sa maong salmo. No? Unsa may katuyuan ka? Dunay tuyo si amahan niya uwan ni ining tanan. O gi-search usab sa ato nga health lecturer ni Madam Liti may tungod sa Cagayan. Iya ko nung na-search nga dili agianan sa mga katalagman ang Cagayan. Moinong dan nga mipati og kabalaka usab ang atoa sa Negros nangumusta. O unsa man mo diha sa Manila, sa Tagapulan, di pangumusta si Madam Liti nga wala ba maipiktahin. Apan salamat kayo nga ang maong katalagman layo ragi ka na. Perti pang layo kanang Davao, layo pa ka na. Kanang Surigao, gikan diri sa Cagayan, mupliti pa ka ang Surigao og 852, hapit mag 1,000. Murag hapit kag layo sa kay 9 hours man ang biyahe. Mura po hapit og Cebu. Di ba? Ingon ni ana nga ang baliban namo dire nga layo ra kaayo may mas dool pa ang bulan kay makita. Di ba? Ang bulan imo tan-awon makita ra. Pero ang Mindanao di gyud nimo hikitan. Mao kana siya mga kaygalaan o mga kaigsuonan. Apan nikawat na tao og mga 5 minutos. Ang mga tao walay kalibutan sa dagan sa maong panahon kay wala sila ipog paniid. Gawas sa mga volcanologists, mga geologists o guban pa ng geist diya nga makaibalo sila sa dagan na ilinog o kung wala o mahitungod usab sa bulkan, nakaibalo sila. Apan kung kita nagapaniid usab sa dagan sa maong giinggon nga let them be for sign, matingala ta. Ako natingala ko. Ngano man ang ato nga bulan sa Siban, ang Nyumon Pitsa 17. Diya sa Mayo, ang Siban naglangkob sa Mayo gunyo na. Pero ang Christian kalendar, ang iyan yamahang yao nga kalendar, kaya wala man ko diya sa Gregorian kalendar. Akong gipanid-an kada moabot ang maong ang Pisces of Moon, doon ako'y kakatingad-an. Ang una mao sa pagka-ika-16 sa 16 nga ang maong Nyumon hapit na unta mo gikan sa akong pagpaniid mo full moon siya
Ingon ko, ang full moon ani morag pizza 2 o kon pizza 4. Kay hapit naman siya muna para sa full moon. Pag-abot yun sa maong panahon nga murag mo full moon na siya, tingala ko nga walay ningguwa nga bulan. Walay full moon. Kung inyong tanawon diya sa May ang full moon, murag pizza 4 siguro na. Unta mo, igupod na siya sa pizza 4 o sa kabulan. Apan wala. Sa diya nga paglantaw na ako nga nung wala mo pakita ang maong full moon. Mga alas 4 man ko munaog. Pag naog na ako diya sa guwa, ang maong bulan, wala siya napakita ngadto sa maon pagdako, daktol. Tungod kay ning balhin siya ngadto sa waning Christian. A waxing Christian. Nisugod siya og subang. Paingon sa waxing Christian. Ngon ko, oy, katingalahan. Ngano nga nibalhin siya. Mao dia hinungdan. O gani mataghapon. Imong makita inigsalop sa adlaw mga alas 6. Nga amaong mga bituon, adunay duruha ka mga dagkong mga bituon nga nagpakita. Nanang pizza 16. Dunay pizza 15. Dunay duruha ka dagko ka mga bituon. Mga alas 6 nga makaingon taog planeta. Unya na siya sa gitawag og waxing gibbous. Ang waxing gibbous mao na siya ang mopadulong ngadto sa full moon. Apan imbis mo full moon siya, nimpalhin siya ngadto sa waxing crescent. Ay waning Christian. O hilabihan kadagko nga mga katingalahan nga mga panghitabo. Linog dito sa Jinsan, Cotabato. Ingon niya na mga kagalaan o mga kaigsunan ko. Nga sa diya nga maniid ta sa maong dagan sa maong panahon. Nga mo'y gitudlo ni amahang yawa, makay baluka nga adunay mga katalagman. Pero kung wala lang nato hatagi og bili, matingala na lang ta inig-abot sa maong panahon. Pero kung nakaibaluta nga adunay talagsaon nga mupakita, makaingon ta nga unsa ka ang hitabo na sa pareha sa pagpaniid na ako sa mga bulan. Nga, nikalit siya og balhin. Imbes nga muadto siya sa paingon sa maong full moon, wala ning balhin siya ngadto sa waning crescent. Nisugod siya ang maong bulan niya diri. Imbes nga hapit na unta siya mo full moon, ang iyang pagka full moon ni balhin ngadto sa unang waning crescent. Pero kung wata magtagad sa maong kaman, ni amahang yawa nga let them be for sign. Magdamgo lang ta sa maong mga hitabo. Karon, ang katapusan sa Siban. Nisulod na ang bulan sa tamos. Ugmang adlaw, mao ang primerong igpapahulay sa bulan sa tamos. Kadto mga Gregorian, wagi kalibutan ini.
Mao gani hinungdan ang atong nga signal kanang ning slow busa doon ay cutting ang ato nga pagtuon may gani kay ako na tong i-click apan kay nibalik ang pod mo na aniya dinhi akong ihatag kaninyo ang amo nga diskusyon ni aning taga Washington kay usa siya sa nagasunod sa Three Angels Gospel nga iya sa SDA ug nabasa nako dito ang maong post o kini si Sotisco mao ni reply sa ako ni basahon ang admin sa maong post nagingon which is the Sabbath ato bang Sabado Saturday niyang pikas mao Sunday wapay lain nga nakakomentaryo natin kayo na ako pa ako ngingnan sa akong komentaryo Saturday and Sunday are all the same. They are all pagan deities. Mao to nga gisumpayan pagid nako the blinded believers. Saturday always a Sabbath. Saturday is a deceitful Sabbath. But the blinded believers have a greeting, happy Sabbath. Saturday is the day of Saturn. In Greek mythology, Saturn is Kronos. Therefore, Saturday Sabbath worshippers, they worship to Kronos. Moinongdan nga kinisit Sotisco duha ka kanang reactive akong gibasa niya ang iyang message nako. You can argue. Bantay mo ha. Kaya ato ni humaron sa Binisaya. Og mga ilang pukko ninyo pasaylo og masayo pa nga akong paghubad-hubad nini karon. Kaya dili man ta translator pero i-translate na nato ni. Mao ni. You can argue that every day they name after a pagan god. What are you implying? Just not have a day dedicated to God ha, bantay ha, God ning iya diri. Because it's all pagan, pagan. That's what I'm getting. Ingon niya na nga ang mga inadlaw nga mga ngalan kay pulos man pagan God mao ni ang giingon diri oh. Unsa may buot na akong ipasabot. What are you implying? Just not have a day dedicated to God. Wala na nabatay wala na batay adlaw aron nga magdedikar tangad to kaniya because it's all pagan. Mura kog nahimuot. Ako siyang gipasalamatan. So thank you brother for your argument about the Saturday. The name of the day that pagan. Moto akong gi saysay
nga in creation time, Father Yahweh, He made the days, no name, only a number. Therefore, aduna siya mga pasidaan nato. Unsay giingon niya? Nagingon siya nga dili nimo pagadugangan ang mga pulong nga anaa dinha. Og ayaw usab kini pagkulangi. Bantayan mo ang akong gisugo og ang mga tulumanon nga akong gisugo kaninyo. Ingon ko, ang Saturday is an adding of His word. Usa ka pagdugang sa iyang pulong o kita nakasala. Niana nga pagdugang sa Saturday. Kanusa lang ang Saturday niabot? Niadtong 1582. 1582 sa diha nga giimbento kini ni Pope Gregory XIII. O ang mga katawhan niini nga kalendaryo nahisalaag mismo pa ang iyang mga katawhan ngadto sa mga Diyos. Walay kaso sa mga Christian, kay mga pagan man ang mga Christian. Anad man ni sila og mga pagano nga pag-alagad. Mahinungdan nga akong gi-continue ang ato nga topic, the mark of the mark or the name of the best. Asa ganito makita? Mao ang pinadayag 13, 17 o 18. Aniya kita sa kritikal nga pagtuon. Ato ba kining dawaton o kundili? Atong hinumduman nga ang mananap nga mapintas, mahimot kang mananap nga mapintas sumala sa ato nga pagtuon yang itong miaging igpapahulay. Sa diya nga atong lapason ang maong kasuguan, ang maong mga balaod nga iyang gihatag kanato. Una nga paglampas, mao ang sugo sa wala pa buhata ang tao. Gikunis-kunis na kini sa mga tao ang maong sugo, pero imong pasultihon nagbantay kuno og kasuguan. Pero ang sugo nga atoa nagsukad nga wala pa'y kalendaryo. Ang kalendaryo ni Amahang Yahweh wala pa makumplito. Apan ang sugo na ana. No? Ang sugo na ana. Ang iyang kalendaryo, ang pattern. Nagsigi pa siya buhat anang mga inadlaw. Evening and morning, one day. Apan sa ikaupat kaadlaw, wala pa magkumpleto ang 7 days. Apan ang iyang kalendaryo natapos na. Niya nang ikaupat kaadlaw. Unsa gani giingon? Let them be for sign. Himuan ninyo kini nga mga ilanan sa mga adlaw, for season and for days and for years. Kompleto ang iyang kalendaryo niya ng panahon na. Nanay mga inadlaw ug nanay mga katuigan. Years good. Apan wala kini mabantay sa mga believers. Adunay naningkamot sa pagtuman apan unsang ilang himo.
15-15 lang ang ilang maong isa ka bulan. Apan kining atua kung 15-15 pila ka semana. Kung imong tanawon des kalendaryo, doon na lay 30 ka adlaw. O niya, usay, mabaintinibi pag yun. Pero kining ato, nga matod pa ni Mita, nga ang ato kuno nga clock is heavenly clock. No need of Gregorian calendar. Kinsa gani ni si Mita? Usa ka machine. Kay nagsiring mi ani. Yan niinggiya pag yung kong giingnan. Nga walk faithfully. Be strong. Nakaday kay ko ni Mita. Ingon niya na. Nga adunay mga katawhan. Nga tuwa nagsalig. Sa maong ilhanan. Nga wala sugua. Tuwa kang Gregory Pope Tracy. Busa. Daghan kaayo ang namarkahan sa mananap nga mapintas. Wala ka sa ngalan, ang imo ngalan dili makuha sa 666. Apa namarkahan ka sa maong 666. Apan aduna gyoy mo insakto nga ngalan karon sa atong panagtuon kinsa kini siya. Maayo kayong pagtakuban sa iyang kinabuhi nining kalibutana. Mao hinungdan nga daghan ang nakalapas sa maong kasuguan o gikunis-kunis nga tuwa sa tampered nga igpapahulay. Tampered name nga mao ang yausya nga thou shall not take my name. Sa diya nga kuhaon nimo ang maong matuod nga ngalan, gikuha usab ang matuod nga igpapahulay. Kay nag-uban ka ng duha, dili na pwede nga bulagon ang ngalan o ang igpapahulay. Kay pulos ka na mga timaan. Timaan ba? Usa ka silyo? Ikaw na silyuhan. Dawato nimo ang maong igpapahulay. Kaya ang tuyo aron ka makaila kung kinsa ka na siya. Apan wala. Moinungdan nga Saturday always. Kay wa man nimo dawata ang matuod nga ngalan. Kay kung nagdawata sa matuod nga ngalan, naata sa lunar. Kung inyo nang susiyon sa Google, siya usa ka lunisonar. Dili siya Gregorian calendar. Kung dili usa ka lunar, lunisolar. Mao ka na siya mga higan. Nga inig abot sa mga panahon. Wala ta kay balo nga nahimo day tang mananap nga mapintas. Nga inon rata wala ko kamo ikaila. Unsa gani? Wala ko kamo ikaila mamumuhat kamo og dautan. Kay napasipalahan ang iyang igpapahulay. Kay dili mao ang igpapahulay nga ginabantayan. Kay nalapas, gikunis-kunis ang iyang matuod nga igpapahulay. Sama karon nga mao ang matuod nga igpapahulay. Wala kapahulay kay ang maong igpapahulay Saturday nga mao si Kronos.
Ang una-una ray kadako nga ana nakapahulay. Mahinungdan nga si David. Unsa gani siya? Nahimong mananap nga mapintas. Ato na nang gibasa, di ba? Atong balikon ang Salmo 73 versikulo 22. Pagka mabangis nako o pagkaburong, ingon sa usa ka mananap, ako sa atubangan mo. Naon sa gani si David? Nahimo siyang mananap. Ngano man? Tungod kay gilapas niya ang maong sugo. Nahimo siyang burong. Ignorante. Ignorant. Atong tanawon, ang dugang pa niyang pulong ngani sa 18. Sa 38 sa maong Salmo, versikulo 18, 38 versikulo 18. Kay igapahayag ko ang akong kasalanan. Giangkon ni David ang iyang kasalanan. Kay nagbantay man siya og sugo. Sa diha nga ang tao nagbantay gani og kasuguan, unya nakalapas siya. Pero wa kay sugo, wa kay kunis-kunison. Kaya wa may sugo, di ba? Pero kung ana kay sugo, mahimo gyud kang mananap nga mapintas. Ang mga katauhan karon magisgot gani kasuguan, dili palupig, murag kadtong ulitawong dato. Unya, di ra ba magkadimaon, lahi na ang niya din sa kasulatan. Murag adunay mga pagbaylo-baylo sa maong mga pulong. Pero sugo gyapon. Nag-angkon sila. Apan wala sila kay balo. Nga sa diya nga imo nang kumbinaron ang maong sugo. Napakyas ka diya sa maong pag-alagad. Dili pwede nga imo pag-ausbon. Unsa ganing gingon sa maong pasidaan? Ye shall not add to my word that I command you. Ayaw pagdungagi ang mga pulong nga akong gisugo kanimo. Ukon kaninyo. Og ayaw usab kini pagtuhai. Apan gibaylo-baylo hangto ng uban nga mga pulong wala na kay gilisan. Ingon niya ana mga higala. Matod pa niya nga igapahayag ko ang akong kasalanan, magakasubo ako tungod sa akong mga sala. Sa akong sala. Mao kana siya mga higala. Nga sa diya nga maong kasuguan atong ginabantayan. Apan ikaw nagalapas niini. Bisan ko nakaibalo ka nga dili mayo. Apan imong gikunis-kunis ang mga sugo. Nahimo kang mananap nga mapintas. O ang usa sa mga butang moderate ta mga kaygalaan sa maong tinuod yun nga kita na markahan sa mananap na mapintas. Andama ang inyong mga ballpen, mga lapis,
og mga papel og ilista kini ang maong ngalan sa mananap nga mapintas. Kanang US, kanang Rome, nga mo'y gituuhan sa ato nga mga Bible scholar, sa mga theologian, nga mo'y gitarget ang Santo Papa, luoy kayo ang Santo Papa, nga mo'y giiko sa 666. Apan ang punuan, wala sila kay balo kung kinsa. Murag sama sa flood control. Nga, ang naigo taon, ang nagdawat sa mga minalita, pero hayahay kayo ang maong punuan sa maong corruption. No? Niya ta karon sa maong punuan sa pagkuha sa mananap nga mapintas. At atong basahon pagbalik ang pinadayag 13. Kay ni ata dapit sa maong katapusan nato nga pagtuon sa sunod ug mga dawa. Ang ato nga health lecturer mao ang mohatag kaninyo sa unang igpapahulay sa bulan sa Tamos. Ang ikaapat ka bulan sa maong tuig diha sa Greek ay diha sa ato nga mga kasulatan. Atong basahon ang 18. Dili na lang tong 17. Kanina lang 18. Niya. Gikinahanglan niini ang kaalam. Unsay gikinahanglan? Kaalam. Ang Usyas 4:6 nagingon, ang akong mga katawan nga laglag kay unsa gani? Nakulangan sa kaalam ug kay balo. Mao na nga kinahanglan kanato ron ng kaalam. Aron dili ta mahiuban niadto nga laglag nga mga katawhan niya. Kanang magpasimpol-simpol lang sa atong utok. Magsunod-sunod lang sa mga lecturer, sa mga kanang mga theologian, sa mga nag-Bible study na to. Busa gikinahanglan diini ang kaalam. Sunod, kaniya nga may salabutan. Kay adunay mga malamo na panwalay salabutan. Matod pa sa ato nga health lecturer nga kana kuno ning pirma without knowing. Unsa nang pagkasulti ma'am? Approve without thinking. Mao kana ning approve ta nga wala nato pamalandunga sa atong kaugalingon. Kon usab bata o kun wala bata na markahay sa maong mananap na mapintas. Ning dawat lang ta, ning approve lang ta nga di ay kuyog lang gihapon ta sa mananap nga mapintas. Kay walay salabutan. Busa nagkuyog ang kaalam ug ang salabutan. Musabot. Sunod. Ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap. Kay kini maoy usa ka numero sa tao. Unsa gani? Maoy numero sa usa ka tao. Singular. Ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap. Kay kini mao ang usa ka numero sa tao. Ang iyang numero unom kagatos kan og kan uman og unom.
dunay size. Okay. Preparado na ba ang inyong mga ballpen, lapis, papel diha? Aron makwenta na. Bosa, ang kaalam atong gikinanglan rong higayon na. Asa gani makita? Pinadayag 13 versikulo 18. Ang 18 nga versikulo 1 plus 8 pila? Equals 9. Kanang 9 mao kana siya ang constant number sa ato o kung given number sa ato nga computation karon sa 666. Hinamdumay, usa ka tawo ha. Ang ipakwenta mao ang iyang ngalan. Numero sa usa ka tawo. Isulat ang kompleto nga ABCD hantod sa YG. Ikompleto ang 26 alphabet letter. Kay aron makuha nato ang kinatibukan nga katugbang sa iyang ngalan nga unom ug kan uman og unom niya. Kung dawaton ninyo ni maayo og dili maayo ang tanan. Mao ganinong da nagingon si Rabaya Osya nga mianhi ako sa ngalan sa Amahan apan wala ako ninyo dawatan. Ang atong gidawat mao ang ngalan nga dili iya ngalan. Okay, kompleto na ang maong ABCD nga 26 ka mga letters. Okay. Letter J. Asa na plastar? Ikapila nga numero. Nasa ikapulo. Dayon ang given number, i-times nimo ang given number nga 9. Pila na siya? 90. 10 times 9 equals 90. Ang G, ang E asa na eagle. Asa na plastar? Nasa ika-5. I-times 9. Pila? 45. Nindot unta kay ito, doon na tayo blackboard pa. Pag-demonstrate. Sunod. Ang is. Yata sa is. Tanawa ang inyong alphabet. Asa nga numero siya? Nasa 19. 8 times 9. Pila yung resulta? Times 9. Kabalo bata mo times? Basig dita kabalo ha? Magpataka taong. Times. Mathematics ning atong gitunan ron. Kay ang kasulatan kompleto man ni. Mathematics. May plus, may times nya, may minus pagyab subtraction. Pila ang resulta sa 19 times 9? 171. Kay 81 man ang 9 times 9. Di ba? Sa ito pa, 171. Gis na to. Balik ta sa
adto ta sa iyo. Asa na plaster ang maong iyo? Nasa 21. Ang 21 i-times 9 nimo. Pila yung resulta? 1, 8, 9. Okay. Dayon balik ta sa is nga makumpleto ang ngalan sa usa ka tawo nga Jesus. Ato na naibaluan ang is nga 19 times 9, 171. Itotal pila? 90 dayon 45 dayon plus 1 plus 9 plus 1 equals 16 10 16 dayon 9 murag ang atong oras murag mukawat na nagpasabot nga ang punuan dahil sa 666 ang frontliner maulang na ang Rome ang Vicarious Pilidi ang Dragon nga mao implementar sa mga palaod usab nga mao ang iyo ay sumala sa maong prophecy. Apan ang punuan mao di ay ang direktor nga Jesus. Og sa diha nga gilansang kana siya. Gilansang sa mao gihapon nga inimbento nga gitawag og krus nga adunay unsa balabag. Tiya mo na nga paglingla sa mga tao o gikulintas-kulintas pa ang maong krus. Nagdala-dala ang maong 666. Kamu nalay mo kwenta diya. Basta kay kanang naa siya times always 9. Kanang krus. Kung gusto mo nga masayod sa matuod, text mo na ko, chat mo na ko, katong diskumpiyado. Nga moingon nga, sayop. Hinaot pa mga kagalaan o mga kaigsunan. Nga kung kita gusto man tao kinabuhi nga walay katapusan, nga kita magamalipayon sumala sa mga ngalawiton kaganina, biyak ta talikdan nato kanang Jesus nga nagdala og 666 nga mao ang pangulo sa maong marka sa mananap nga mapintas. Evolutionim ka na. Gikan sa Grego milagpot ngadto sa Latin hangtod na imong English. Balik ta sa original nga ngalan nga maoy gikuha nga dili ang tao makadawat tungod kay nakaibalo si Satanas nga pinaagi sa ngalan ang tao maluwas. Walay lain nga gikahatag sa silong sa langit nga din ang tao maluwas. 4 sa buhat versikulo 2. Nini nga taknas kabuntagon atong itukuha nga ato ng mga ulo uban ang pagbayaw sa mga kamot nga bupiya na kita ni anang atong gituuhan nga Jesus nga mao ang 666. Abang yaw
Amahang Yawa, Amahang Yawa. Ang aluwa ni Abraham, ang aluwa ni Isaac, ang aluwa ni Jacob, ug amo usab ikaw nga aluwa nini nga takna sa kabuntagon. Salamat Amahang Yawa sa among panagtuon may tungod sa mananap nga mapintas. Hinaot pa nga ikaw magatawag ka namong sa tagsa diha sa imo nga ngalan nga diin mahimo kami dihang kanakan. Aduna kami kagahom nga mahimong anak diha sa imo nga ginarian. Amo kanang pagatalikdan ang maong ngalan Amahang Yawa. Ug mupalik na kami diha kanimo sa ngalan sa kaluwasan nga mao ang Yahushua HaMashiach. Hallelujah. Mayong buntag o shout out sa tanan nga nini nga kabuntagon. Hallelujah.